Ang gibuhat ni Santa Monica sigon sa na-record sa atong simbahan, sa dihang ang iyang bana kadto si Patricios matingay ito o sa kapagano, magsigi nag-torture niya isip asawa kay di lagi gusto aning katoliko nga tinuhuan, iyang gigamit ang pag-antos. Matod pa sa atong record, kada adlaw maghilak si Monica og magampo. Napunan pagyud sa iyang anak nga mitubo, nga misunod sad sa kinabuhi o kinaiya sa iyang amahan. Nahimusang pagano, bisyoso. Maog yapoy gibuhat ni Santa Monica, hilak og ampo. Lingay mong tupad. Ing namausad na imong buhaton. Inaganahan ka na. Kita lahi man ta, yaw-yaw da yon, buwag da yon, divorce da yon. Ana ba kay? Sunan ka atong iyang bana. Torturon siya, bisag magrosaryo lang kuno, makitaan magrosaryo. Kulatahon pa siya, yaw-yawan pag maayo, labi na gyud mo simba. Pero sige lang, hilax mo ni ka, punan pa siyang anak na portigyon ka, suberbiyo, wag yun yung ila. Wag yun siya masuko, hilak. Nga naman, nga nung gibuhat man to ni Santa Monica, kibaw mo? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Pero, posible, sa ako lang yung analysis, posible nga gilikayan niya nga mahimo siyang tigpakaaron ingnon. Hypocrite. Gilikayan niya ang pagkatigpakaaron ingnon. Gidawat man niya atubangan sa kadaghanan nga mahimo siyang asawa at tong iyang bana. Iyang ipuyan ang kamatuoran nga asawa gid siya sa iyang bana. Diba kanang dinhi sa inigminyo? Unsa man na inyong commitment, bana o asawa? Sa kasakit, sa kalipay. Unsa pa nang usa? Sa kahamugaway o sa kapitos? Sa sakit o sa maayong panglawas? Kana, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Kung dili na kamutuman aning imong gipanaadiri, tigpakaaron ingnon ka. Hypocrite ka. Saad-saad pa ka diri, uniform-uniform pa ka anang imong perting nindutang uniform, kutob-kutob pa na imong sinina diri, pakanal-kanal pa ka, hasta pari, madisturbo na. Unya, gasto-gasto pa kagdako kayo para manaad anang maong saad. Unya, dangtag mga lima katuig, na buo katuig, nakigbuwag na ka kay gisakitan. Hay naman tong sa kasakit o sa kalipay. Puyi. Amo nang ningon si Jesus, alaot ka mong mga pariseo, kay misaad mo na mahimo mong shepherd or tigatiman sa katauhan, apan nagsigi na noon mo pa panindot sa inyong kaugalingon, gasigi na hinoon mo pahimos sa inyong mga kaayuhan, inyong gipasagdan ang mga tao nga magkatibulaag, maimpirno, alaot yun mo, mga tigpakaaron ingnon, nindot lang mo tan-aon sa gawas, niya, guba di ay inyong kinabuhi. Ako, pila naman kabuk ang nagpa-counseling nako. Nag-abortion. Nindot kayo o kinabuhi, tan-aon siya. Successful kaayo, guapa kaayo, nindot kay glawas, pero di ay gitorture ang kasing-kasing tungod sa iyang gi-abort. Di ba? Nga nung nag-abort man siya, kaya di siya gustong mag-antos nga muanak niya ng bata nga wa niya kinahanglan na gitawag og unwanted child. Nasay asawa, nasay bana, nidangop na ko, kaya gitorture sila. Bisag karon nana sila sa senior age, gitorture yapon sila, ni atong bago pa silang minyo, diin ang asawa naka-involve og lalaki sexually. Ugwa na niya gitugan sa iyang bana. Hangtod karon pinangga kaysa sa iyang bana, pero ang iyang kasing-kasing, kada niya katilaw sa pagpangga sa iyang bana, giturture siya. Kaya nahibaw siyang duna siya gibuhat
nga dautan tig pakaaron ingnon. Kanimang mga itong pagpakaaron ingnon, torturon ta ani? Torturon ta ba? Nasa ko'y gikaunsilan, di nahapit katog, kay katulo na siya nag-divorce. Dili ni taga din niya, outside the country ni. Katulo na nag-divorce. Karon ang iya nasang present nga, gika, kunuhay bana, maugya po'y batasan katong sa una, nag-depresyon na siya. Namura siya, guwa na'y kapuslanas kinabuhi, naghuna-huna na lang siyang maghikog. Nga naman, wa man siya magpakatotoo nga asawa, di man siya mudawat o kinanggitawang natubag, martyrdom for the truth. Nindot na, muna gipuyan ni Kristo, ningon siya, ni anhi ko pagsaksis kamatuoran, o pakamatya nako ang kamatuoran. Sige, linga imong tupad, yung napakamatya na ni imong kamatuoran nga, imorong gibarugan. Kinsa din hing mga asawaha nga pakamatya nimo ang kamatuoran nga asawa gyud ka taas ang kamot. Nay lima kabok kamong uban mga tig pakaron ingnon. Kinsa man ing mga banah. Kinsa mang mga banaha dinhi ang moingon pader akong pakamatyan ang kamatuoran ta, nga banag yung ko aning akong asawa taas ang kamot. Naasay usa duha. Sa to ba na itong usap? Ang asawa, ang tugyapon. Lisod ba ang pagpuyo sa kamatuoran? Hangtod ka mamatay? Lisod ba o sayon? Purting lisura sa atong tawhanon nga panabot. Munang ang ato dinhing tawhanon nga mga balaod, kanang legal laws, naghimo og mga parameters aron mahimong reasonable ang imong pag-give up ni anang maong commitment. Naatay mga balaod aron lang gyud ta maka-excuse labi na gid nang divorce. Excuse man ang divorce aron dili nako masakitan. Pero tawhano na, pero matud pa ni Kristo, tigpaka aron ingnon ka. Di ba? Daghan sag balaod ang mga Pariseo to excuse themselves aron dili sila mag-antos. Agiing nang Kristo, tigpaka aron ingnon mo. Himuhi mo mugbalaod para lang mo mahayahay, tigpakaron ingnon. Oo na siya. Alaot yung tigpakaron ingnon. Hiskutan na to gamay ang nahitabo sa Davao. Ang mga pulis nagtuman sa balaod nga iserve ang warrant of arrest sa usa sa mga membro kuno ni Kibuloy. Limot ko kisingan. Usa ka membro ang Kibuloy. Pag-abot dito, namugo silag entry. Giingnan sa abogado nga, dili mani mao ang inyong warrant, kay address mani ang address sa inyong gipangita, tua man sa kanaganing Pasig. Nga nung niabot mamo dinhi, huwag man saan mo kakita, nga ni adinhiron ang inyong i-arrest. Ah, niingon sila, no time to discuss. I-serve na mo ang arrest warrant. Pero, ang ilang gipangita dito maayo, dili kadtong subject sa ilang warrant. Kung dili, ang ilang gipangitag maayo, mao si Pastor Apollo Kibuloy, nga wa dito sa ilang arrest warrant. Nga wa sad sila, matod pa sa report, o sa atong nabati di social media, naaman at tanan diha, mga footages, ana, hashtag na sa komentaryo dito na ni abot man ni sa Senate gahapon, wa sad sila mo stick sa mandate nga arrest warrant. Gi-search nila ang tibuok lugar. So nahimo na sad nga ang arrest warrant, nahimong nahimong search warrant. Unya pag human nila search for one day, wa sila namiya, niabot sila 4 days. Nga ilan ang gi-occupy ang lugar, wa na'y pagawason, wa na'y pasudlon, gibarikadahan nila ang pultahan o ang sa sulod na na sila yung mga balaod nga gipatuman dito para sa mga residents dito, mga membro sa community aning Kingdom of Jesus Christ. Nahimo sad nga matod pa sa terminos mga lawyers nga akong nabatian, nahimo na sang murag expropriation. Kasabot mo ng expropriation. Awa sa kay ko kay bawa na konsay ko pero expropriation ko no kanabang murabag ang imong private property ilo kuhaon sa gobyerno
aron gamiton for public use nga di kabayaran. Mo-offer man as lagbayad. Nya kung di ka musugot nga bayaran, nya agiana na sa highway nga nag-expansion, agiana ng imong yuta, nya di ka musugot nga bayaran sigon sa term nga giset sa gobyerno, i-apply nila ang balaod nga gitawag og expropriation for public purposes, kuhaon ng imong yuta or imong balay, gubuni na di kabayran. Mauto ilang gibuhat, wa sila mubayad, pero ilang gipuy-an ang lugar o sila na'y haod dito. Pero sa gibuhat sa mga tao, sigon gyapon sa mga footages, nihilak lang. Nireklamo, pero di man paminaon, nihilak. Naghilak ang uban, nakuyapan. Ang uban, giatakis kasing-kasing, nangamatay. Ang uban na truma, labi na mga bata na truma, pero nihilak lang og midawat. Mukuyog pagin sila inig-search dito. Unya kung giuhaw nagmaayo ang mga pulis o gigutom, tagaan pagin nilag tubig o pagkaon. Ikaw mo kanabi, gilisod-lisod na gana mga tawhana, imong tagaag tubig o pagkaon. Adi mo ito. Naman ko na sa social media, sa YouTube, Facebook, kita mo na, ilang tunulan. Ana, amo to, ang resulta gahapon, nipadangat o, gahapon ba, o gahapon, nipadangat o court order ang regional court sa Davao na temporary protection order niya ipabakit ang tibuok lugar. So, tungod kay ang rason sa mga pulis, gibuhat to nila kay nag-serve sila, nagtuman sila sa balaod. Pag-abot na sa order, sa court, i-communicate ng ilang ground commander kay ipabakit na ang area, may resist ang ilang ground commander. Matod pa sa usa ka senador. Nga niadtugid siya dito. Ni-resist. Dili siya mutuman sa court order kay padayunon pa nila ang pag-search kay sa ila kunong detector nga machine wa magid la makit-i si Pastor Kibuloy o katong ilang gipangita basin kunog nitago atong bunker nga katong naaslawom si Yuta kay na-detect kuno sa ilang detector nga naay heartbeat. Naay heartbeat ba? Ana. Nga tungod atong heartbeat nga na-detect sa ilang machine, they refused to follow the court order. Poor thing. Laguta sa usa ka senador, unsa naman ing batasan sa atong kapulisan, di na muto magbalaod. Sila maoy law enforcer, nya ni anay court order, di sila mutuman, unsa naman ing batasan sa atong kapulisan, o dito na expose nga nagpakaaron ingnon lang di ay ang atong kapulisan nga ni serve dito. Labi na gyud ang ground commander kay nakit-an man nga di gid ay sila mutuman og balaod. Og pag-react niini sa Senate, na tensyon na, dito na sila ni Bakit. Kay niabot naman sa Senate. Gani karon nag-propose na ang maong senador nga maghimo tag legislation. Ang pipila ka mga senador, maghimo tag legislation regarding sa pag-serve. Kaya waman na nila ma-legislate, wakuno na nila butangi og balaod, unsaon yun specific nga pag-serve sa warrant of arrest o search warrant. Kay mura mag nagsagol ko noy sa dining maong kaso, nakita nato ng kapulisan confused unsay kalainan sa warrant of arrest o search warrant. Subutangan tanig balaod aron duna gyud clear cut nga kanang difference sa ilang action in carrying out the law. Nakita na hinoon nga wa gyud sila klaro sa ilang pagtuman sa balaod. Hypocrisy. Nya sa dihang nang miya na sila na subo kay mga naong ang mga taga dito mo say gasiging isa-isa sa kamot mura gapista mga una ta magparty ta kay nabalik na tas ato mga balay sa uy nangaguba sagdi lang nangaguba ato lang niya ng ayohon kay gipangguba ang dos mga pulis ang ubang mga balay o mga kural sagdi lang ato ng ayohon importanteng niya na ta ato na sa ning lugar kay katong ato ata ang mga pagkaon dito ras gawas wa sana ka gibawalan sa mga pulis nga ipasod ang mga pagkaon. Ana. Pero sila dito, nangaon sila dito sulod, ang uban. Pero mura biya sa martyr to mga pulis. Kaya nga naman, huwa in town sila yung mga ligo for 4 days. Amot, huwa baka to mga ligong uban. Kuwang sila sto, gluya kay sila.
kantong mga members. Pero ang officer, maligo raman to. Mao man to yung gasigig kumanto, raman to sa babaw. Mao to nga, matod pa ni Kristo, alaot ka mo. Portig yung alaota in town sa mga kapulisan, kay gikapoy pa, uwaw pa, gibiay-biay sa daghan kayo mga tao. Unya karon paglakaw nila, niingon ang mga lawyers nga taga dito sa KOGC, niingon sila, aw, duhaman mo kabatalyon ni Ari Dere, aw, duha ba to kabatalyon or 2,000 ba to? Thousands of cases ang inyong atubang mo file sa mi og batalyon of cases sa inyong gibuhat dire nga mga illegal. So musamot na gyud kaluoy, no? Mo kana bang sa atong pagbuhat nga dili na subay sa kamatuoran sa balaod nga tininuod, mo suffer ta. Kami sang mga pari duna sad mi balaod nga gituman. Poverty, chastity, and obedience to the authority of the church. Poverty. Supako na gininamo, magdinato nami, alaot gyud mi, magkaratol-ratol among kinabuhi. Chastity, lami manginang sex, amo nang supakon, makig-sex gyud mi, nya mga buntis na nang among gi kuan, or ma-involve mig homosexuality, masakpan mis mga tao, alaot gyud mi. Nya kanang obedience, supak-supak mi sa obispo kung sa iyang katung iyang pagbuot sa among mga superiors, isanksyon dayon mi kwa ag fakulte, alaot gyud. Muna, bahalag sakit, tumanon. Bahalag lisod, padayonon. Bahalag mamatay, unsa man? Dawaton sa kanunay. Ang akong papa, katos Papa Severo, sa panahon nga kami below 10 years old pa, sigihan mig latos ni mama, kay hysterical kay is mama. Sige, latos mo. Average mig kaduha latoson sa usa ka adlaw. Imagina, sangas bayabas mo ilatos. Kaniya kung lawas, mapuno nis mga labod-labod. Pertigyong mo latos ni mama. Nya si papa, kung mutingo gani, nya naasyas among balay, iniglatos ni mama, nya mutingo gis papa, i-appeal ginya glatos si papa. Adto mahurot gani o kabali usahay ang sangas bayabas. Si papa sigihag damag ni mama kay pasukulon. Si papa dako kay glawas po parihan mig height nya baskulado kay maguuma. Si mama gamay nga pagkababay na kubsus gani mama kuptan la ni rong papa ilambuyog lapos ginis among bongbong kay amo sang bongbong sa ang kawayan gabok naman sad. Kung lapos ginis bongbong, muna magluhod mis altar, labi nag si papa, sigihan naglatos ni mama niya, sigihan hagit-hagit, sige, sukmag ako, dakong kaglawas, kumag ako, kaliwat mamong, patay kasawa, patay ako, naana mo, naman, hagit-hagitong yung mama ba, ako sa ditong galuhod, sa akong kabataon, na perti na sakita sa akong lawas, igos labod, magsigi sa kong ampo, Ginoo in town, pasukula in taos papa, pasukulas papa, haron matagbaw nis mama, pero sa papa, digyon mo sokol ni mama. Sa dihang nadako-dako nako, niingon ko pa, nganong di man yung kamusukol ni mama, gamay magkainas mama, o niya, sigihan magkaana niya o ka ng hagit-hagit, ingon des papa, wa man anako pangasawa inyong mama para kulatahon, wa man anako pangasawa inyong mama para pasakitan. Sana all. Bitaw, muna yung rason ni papa, katos papa, wag ito'y grado. Mga usara to kasimanas grade 1 na humana to siya. Pero maunay iyang baruganan, wa na nako pangasawa ang inyong inahan aron kulatahon. Bisan pagikulata na siyang mama, wa gyud to niya buhata. Unsa may rason, gipuy-an ni papa ang iyang pagkabuotang bana. Sa dihang na paralyzed ni papa, si mama gini atima ni papa. Hangtod si mama na sakit na lang sa noog diabetes kaya wala na ilakaw-lakaw ni kuyog ni papa for 6 years. Hangtod na matay si papa. Purti na sang buutana ni mama. Nausab yun, naliwat na sa siyang papa. Nya, namatay dahil si mama. Hain ka turon silang duha. Ambot lang. Nindog na tayo.